The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour for us, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.
Mga igsuon, unsa pananglit ang mga tudling sa Biblia ang atong gibasihan sa pagtuong Katoliko nianang pasunding o mga pagprosesyon nga gihimo nato nga atong iprosesyon ang mga imahen nga sagrado o balaang mga imahen. Unsa pananglit ang maong mga tudling nga gibasihan niya na? Bayno atong basahon ang ikaduhang Samuel Kapitulo 6 versikulo 1 hangtod sa 17. Unya, gitigom na usab ni David ang mga pinili niyang tao sa Israel. 30,000 sila. Unya, miadto si David o ang iyang mga tao sa Baali Huda aron pagkuha didto sa sudlanan sa kasabutan sa Dios. Ang Ginoo nga labing gamhanan nga naglingkod diha sa mga kiruben. Gikarga nila ang sudlanan sa usa ka bag-ong karumata gikan sa balay ni Binadab nga didto sa tumoy sa usa ka bungtod. Maoy nagdala sa karumata nga gikargahan sa sudlanan sa si Usa ug si Ahio, ang mga anak ni Abinadab. Si Ahio mo'y nagiya sa karumata. Si David ug ang tibuok banay sa Israel naghudyaka at tubangan sa duha ka ribulto sa kiruben nga gitawag sangan sa Ginoo. Pinaagi sa mga alawiton ug mga lira ug mga alpa, mga tambor, mga kastanyeta ug mga piyang-piyang. Ug sa pag-abot nila sa giukanan ni Nakon, igunitan ni Usa ang sudlanan sa kasabutan kay nalupog man ang mga baka. Og nasuko ang Ginoo kang Usa. Gipatay siya sa Dios tupad sa sudlanan sa kasabutan. Nasuko usab si David kay gisilutan man si Usa sa Ginoo. Ug kadtong dapita ginganlag Peres Usa hangtod karon. Ug nahadlok sa Ginoo si David. Ug miingon siya, unsaon man pag-ari kanako sa Ginoo. Busa walay gusto si David nga dadon ang sudlanan ngadto sa iyang syudad ug gidalahin noon niya kini ngadto sa balay ni Obed-Edom ang Hitihanon. Gibili niya kini didto og mga 2 kabulan ug gipanalanginan sa Ginoo si Obed-Edom ug ang tibuok niyang panimalhay. O giingnan nila si Hari David. Gipanalanginan sa Ginoo ang banay ni Obed-Edom ug ang tanan nga iyaha tungod sa sudlanan sa kasabutan sa Dios nga adunay 2 ka ribulto sa kiruben. Busa miadto si David ug gikuha niya ang sudlanan sa kasabutan sa Dios gikan sa balay ni Obed-Edom o giprosesyon
o gidala kini ngadto sa iyang syudad. Ug sila maliphayon kaayo. Sa dihang nakalakaw nag-unom kalakang ang nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Gihalad ni David ang usa ka turo nga usa ka nating baka nga tambok. Og misayaw o misinulog si David taman sa ginhawa at hubangan sa duha ka ribulto sa kiruben nga naibabaw sa sudlanan, nga gitawag sangan sa Ginoo. Nagtapi si David og panapton nga lino. Busa gidala ni David ug sa mga Israelita ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Inubanan sa mga singgit ug tingog sa trumpeta. Sa pagsulod na sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo sa siyudad ni David, si Mikal ang anak ni Saul milantaw sa bintana o nakita niya si David nga naglukso-lukso o nagsayaw-sayaw o nagsinulog at ubangan sa Ginoo. Taliwala sa duha ka ribulto sa kiruben. Okay, mga igsuon, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo. E niya nasab no ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Mausigya po no ang inyong makauban, kining ubos ninyong alagad, sulugoon, sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Makauban gihapon nato ang atong mga igsuon o mga kasama sa technical side. Si kasamang Tax Ilumba, si kasamang Dani, hindi pa nato siguro magkauban doon pero matud pa ni Tax mo ari siya unya siguro dapit no. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyo, no? Tax o kasamang Dani, uban na sa inyong tagsatag sa kapamilya. O gusab ang atong mga higala dinhi nga hania nag-alirong nato, no? Diri sa istasyon, si kasamang Rodrigo Espinosa o si kasamang Rinaldo uban na sa atong amigo pod nga silingan nato diri sa estasyon, si kasamang Gion Ilumbaring. Maayong ug atong usa kauban nga pa ko kaila, no? Sorry, itong nakita nako sa gawas. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kininyo. O gusab sa atong amahan dinhi sa estasyon, ang atong manager, si kasamang Edgar Dacumo, uban na nila ni Elaine Marde Roger Monera o atong bagong kauban po rin, no, sa estasyon, si kasamang Mark, no, Macroya. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Si Nanay Bibitano, no, ang atong ilado na kayong number 1 contributor sa Arimen Dipolog, no? Inyong madungog kanunay, si Nanay Bibitano. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kanimo o sa imong pamilya. Ang atong nanay usab sa atong mga kasama sa fans club, no, sa Arimen Dipolog. Nanay Corazon Balansag, no? Pinangluhan ni Nanay Corazon Balansag uban na sa mga tibuok na gyud, no? Kauban sa
Armen Dipolog Fans Club, maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Atong i-great po og appeal ang atong mga pipila lang, no? Di lang ako masulti tanan. Ako yun ang appeal ng greetings, no? Bahala nagmakahatag ta og taas nga panahon, no? Okay, importante po ni. Pero di lang nako mahingan lang tanan. Diya si Ruben Saraga diya sa Bara nga kanunay nag-monitor nato. Ben, payong buntag mayang adlaw sa Ginoo kanimo diha usab sa Rizal si Marlon Paalisbo og sa gawa sa nasod nga ato mga igsuon nga Pilipino gihapon si Bernabe Michael diha sa Hong Kong, si brother Junri Lukagbo diha sa South Korea og usab si Ner Impinado South Korea gihapon, si Gilbert Kumiling diya sa Australia. Nalimot ko sa uban. O sa bisan pa sa atong mga igsuon pod nga mga dili katoliko nga suki po nato diya sa Facebook kana mga mag-comment. Sila ni Elmer Copente sa hangdatig daan. Si isa pa tong usa si nalimot ko atong usa. Ato mga igsuon po no, sa Catholic Faith Defenders, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo kininyo. O sa ato mga igsuong Seventh-day Adventist sa Iglesia ni Cristo sa tanan, no, nga di na ako mahinganlan. Okay, no? Kaninyong tanan nga nagpaminaw, maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. No, although nataas sa atong mga greetings, no, patimbaya. Pero ato nang nabasa man ang mga tudling sa Biblia, diin mao'y nagkasentro gyud sa atong gihisgutan, no? Kining mahitungod gyapon sa mga ribulto, ulto atong giapil pod ang kanabang basihanan nga naagyoy pagprosesyon sa Biblia. Dili lang kay karon gibuhat nato mga Katoliko. Nga naagyoy mga ribulto, pero lahi po itong pagprosesyon sa mga Diyos-Diyos. No? Katumoy dili na ito angayan buhaton. Kaya bawal yun ang atong pasidunggan ng mga Diyos-Diyos. Di ba? No, aminado yun ang Katoliko ana nga dili yun maayo iprosesyon na ito ng mga ribulto sa mga Diyos-Diyos. Kanabang ikumpetensya na ito. Ikumpetensya na ito sa matuod nga Diyos. Pero kung atong iprosesyon ng kinang mga sagrado nga larawan, dili na supak sa Biblia, no? Parehas ra magon ni anang usa ka building, sa baka building o diha ba pananglit sa opisina sa mayor, for example, no? Butangan nimo naglarawan o dibulto ba o kinulit imahin sa mayor o bisag kinsang mayong mga tao diha, mga bayani ba, di igod masukong mayor ana, no? Kay mayo man ang mga picture. Pero kung butangan na to ng opisina sa mayor o kanang larawan sa iya baghang kaatbang sa politika nga kontra ka iniya o di ba ka larawan ba sa demonyo o kanang mga taong dili mayog panigingnan, masuko siguro ng mayor, di ba? Oo. Ingon na usab kining issue mahitungod sa ribulto nato sa pagtuo. Dili masuko ang Dios kung magbutang tag mga ribulto nga katong gihimo lang simbolo o mga dayan-dayan ba o larawan sa mga santos o sa kiruben ba o anghel kay mga balaan man na. Gawas kung magbutang tag larawan diya sa mga kanang dili mayog panigingnan o kanang Diyos, Baal, Mercury, Diana, Astaroth, sukong Ginoo siguro gyud ana. Kana bang butangan natog mga imahen diag mo kompetensya niya. Pero kitang mga Katoliko kana ato mga ribulto dili man na kompetensya sa Dios. Kana bitang ilang basabasahon sa Roma
Uno ba na, 23, diha dapit. 21 hangtod 23 nga. Ingon si Pablo diha nga, gipasabot niya diha nga, bantay mo ng mga tao nga, ilisa nila ang Diyos og mga ribulto. Nya ila manggali ng gamit-gamiton nga maigo kuno tang mga Katoliko ana kay kana kuno ato mga ribulto mo kuno nagiilis nato sa Dios dili man na mao. Dili na mao uy. Nabagoy pagtulon ang Katoliko nga kana ato mga ribulto sa mga santos giilis nato na sa Dios. Unsa may background anang sitasa sa Biblia no, Roma 1. Unsa may exegesis ana, no? Now, timan ibya Roma, lugar na. Before ma-Christianize ang Roma, unsa man ang Roma? Pagano nga dapit. Lugar guna sa mga hintil. Mga pagano. Unya mga tao diya, gasimbag Diyos. Gasimbag Diyos. Di ba? Nahinom mo ito, panahon ni Nero. Panahon ni Nero man siguro nang gi-igsak, tumbok diya, katong pagano nga emperador. Nga suko siya kay ang ilang naandan god sa pinagano nga magyukbo-yukbo anang kana laging mga Diyos. Ilang ilisan ang matuod nga Diyos og kanang mga dibulto. Dayon pag Christianize, pag abot nila ni Pablo og Pedro dito, gi-Christianize, naghina-hinay na magpangundang tong mga Romano og yukbo-yukbo ato mga Diyos. Kay bawal lagi na sa Kristyanismo nang magyukbo-yukbo og Diyos. Itong usatos na inungdan nga nasuko si Nero kay gusto niya padayon gihapon tong paganismo. Mao ning gitumbok kaya gipasabot ni Pablo. Dili ni nga itong mga sagradong larawan kay dili man na pag-ili sa Diyos na bagoy pagtulon ang Katoliko nga kanang ribulto ni Santa Maria, San Vicente, San Antonio, gipuli na ito na sa Diyos. Wala oy. Okay, padayon ta. Atong gibasa ang 2 Samuel 6, 1 hangtod 17, no? Namatikdan ninyo nga naagay pagprosesyon. Ang giprosesyon nila panahon ni David, no? Kadtong sudlanan sa kasabutan o Old Ark of the Covenant. Nga sa ibabaw, dunay duha ka ribulto sa kiruben. No, there's Facebook nagbutang mga picture dia, no? Isip example. Ngayon kanang naaangkaban o Old Ark of the Covenant, dayon dunay duha ka ribulto ibabaw sa kiruben, di ba? Then mo na atong gi-example gani kay sa Josue city size ato pong mabasa diha nga kanang sudlanan sa kasabutan giyukbuan na ni Josue. Ang anong giyukbuan man ni Josue? Tungod kay kung basahon nato ang Exodo kapitulo 25 tudling 17 hangtod sa 22. Na ang manggudya mabasa unsay instruction sa Ginoo unsaon pagbuhat tong sudlanan, unsay tsura ba, unsay dagway. Napagali mga sukod to, di ba? Basaha ra go ninyo Exodo 25 17 hangtod 22 na diha gihulagway. Unsay tsura, unsay dagway atong
gihimo ni Moses nga sudlanan sa kasabutan, si tsura, no? Ang itong old Ark of the Covenant nga, si ibabaw, gibutangan yung duha ka ribultos kirubin, sa manang kirubin anghel, sa ito pa balaan. Oo. Ug mao na ang giyukbuan ni Josue diya sa Kapitulo 7, versikulo 6. Nganong nagyukbo man natubangan dito si Josue, tungod kay ang presence of God, presensya sa Diyos, tuwa man dito. Basahan ko ninyo ng Exodo 25, 17 hangtod 22. Nga ang presence of God, tuwa dito, kay nag-ingon man ang Diyos diya sa versikulo 22. Diri ako makigtagbo ninyo, diri ako makigistorya ninyo, taliwala, no? Sa duha ka keruben ibabaw sa arka. No? Nagpasabot nga ang presence of God tuwa dito. Muna nga sa Josue city size example, halimbawa, panigingnan, giyukbuan na ni Josue. Giyukbuan na niya kay naaman dito ang presence of God. Pero nainumdum ko sa katong debate nga akong tambungan dito sa laing istasyon, dugay na to, no? Nga, doon ay dili katoliko na ingon nga, nasayop mo na si Josue diha, gipatindog man siya, gibadlong man siya sa Diyos, kasi sayop na iyang gibuhat. Unsa akong gitubag, unsa may hinungdan nganong gipatindog o gipabako, ang sabang gipatindog siya sa Diyos. Si Josue diha, tungod ba kay niyukbo siya atong sudlanan kasabutan nga nailarawan sa anghel? O tungod kay nagbagulbol siya diha? Mura magudag nagbagulbol na si Josue diha kay gisilutan man gud tong mga tao ba? Nagguol siya nga katong iyang mga kauban gipsilutan sa Dios. Sa aman kay niadtong panahon na ipakita din sa Dios insigida nang mulapas gani sa iyang sugo, iya ding ipahamtangan na yung silot. Gani, patay gani dayon. Gihulagway sa Dios diha. Nga musilot yun ang Dios. Gihulagway pa gani diha, no? Nga patay patyon dayon, katuday ang gibasa nato ganina si Usa. Nakahikap lang atong dili siya angay makahikap katong sudanan sa kasabutan kay nalupog man to kay ang baka nalupog. Di nahikapan, aksidente pa gani to, nahikapan kay instruction man gud sa Dios nga ay kamong walay katungod nga muhikap ana inyong hikapa, nahikapan. Wa gali tutuyo di ba? Instruction sa Dios. Insigida si Josue gipatay. No? Di ba? O mo to nga gibadlong si Josue sa katong niyukbo siya atubangan sa sudlanan, dili tungod sa iyang pagyukbo nga iyang gitahod tong sudlanan sa kasabutan, kay angayan man tong tahoron kay naa man dito ang presence of God. Gipatindog siya sa Dios tungod kay nagbagulbol siya. Nganong gisilutan tong mga tao nga nagpabuyag, naghimog sa laod. O gilap, doon na instruction sa Ginoo, wala nila matuman mo nang gisilutan sila sa Ginoo. O to, kung atong sabton ba, murag inani ba, kung atong iparaphrase, nganong bagulbol man kadi Josue. O tong gipatindog siya, dili tungod sa iyang pagtahod o pagyukbo. Atubangan ni atong sudlanan sa kasabutan na ay duha kalarawan sa kiruben. Angay man tahoron ng mga balaang butang. Di lang kay balaang butang gani. Bisan pagkanang buhi gyud nga tao, dili dautan tahuron o yukbuan. Diha bitaw sa Buhat 16:29 ug 30. Tinumdum ya, Buhat 16:29 ug 30. Si Pablo ug si Silas giyukbuan. Di ba? Basahan ninyo Buhat 16:29 ug 30. Si Pablo ug si Silas giyukbuan. Pero basig moingon ng naminaw, nya ngano man lagi biritas diha sa Buhat 10:25 ba na 26. Si Cornelio gibadlong man lagi siyang Pedro. Sa diyang giyukbuan siyang Cornelio. Ya sa Buhat 10:25-26 giyukbuan ni Cornelio si Pedro. Gibadlong siyang Pedro. Moingon din ng mga dili katoliko na to mga igsuon na tanawa lagi gibadlong man
ni Pedro si Cornelio. Yawa atong sabton ang exegesis ana. Unsa may but pasabot nganong gibadlong? Kay kami mga Katoliko naaman pun may gibasihan nga giyukbuan ng santos nga wala badlungan sa santos ng niyukbo. Kanang sa buhat 16, 29 ug 30 si Pablo ug Silas giyukbuan. Wala badlunga ni Pablo ug Silas kadtong tinugyanan sa karsel nga ni yukbo nilang duha. Nga man diha sa buhat 10, 25 ug 26 gipadlong man ni Pedro Cornelio tungod kay unsa may background ana exegesis ana. Basahon nimo gunang Book of Acts na ay mga tao diha nga nasayop sa ilang panghuna-huna. Unsa may sayop nila? Nga tungod kay ang mga apostol naghimog milagro, nagtuo sila nga oy kini mga apostol mga Diyos siguro ning nanao gikas langit. Ang background ana kung dihang sa Book of Acts, doon ay mga tao diha nga nasayop sila sa ilang hunahuna nga ang mga apostol kuno kay naghimo magmilagro, mga Diyos na pug kuno nanao gikan sa langit. Hurag nadaghan ba ang Diyos? No way na. Kaya ang mga apostol, instrumento lang. Ang Diyos gamilagro, pinaagi sa mga apostol. Dili kay ang mga apostol mao na Diyos. Sa exegesis ana pagsabot nga probably no speculation ron pero duol tinuod jud kung di manggali mo taklo agi ana nga background ang ubang mga kaning mga exegetes Katoliko moingon nga probably siguro si Pedro naguna-huna siya ana nga si Cornelio god wala pa gyud matudloig gyud sa tibuok Kristohanong pagtuo. So naguna-huna siya nga as kini si Cornelio siguro kining iyang pagyukbo nako mura ko gipaka Dios. Basig no kining pagbati siguro ni Cornelio sa iyang pagyukbo nako mura kog Dios sayop na. So kung mao nay pagbati ni Pedro atong higayuna, natural iyang badlongon si Cornelio kay dili man siya Dios. Unay usa sa exegesis nga Katoliko nga siguro ginahuna ni Pedro nga kadtong yukbo ni Cornelio ngadto niya yukbo nga pagpaka-Dios mo na nga bisag ako yukbuan ganin ko abisan lang mo amin kanang kay kanang pagtahod amin kanang amin ganin ay bata gali nga mo amin sige ni kanan tahod mo na yukbo manggihapon na pero pinaagi lang sa kamot di ba? Pero kung naay bata nako nga muamin nako, mutahod nako nya iyang but pasabot ko tungod kay Dios ko am suko ko ana. Di ko suko ana kay di man ko Dios. Pero po natong nahitabo po da sa pinadaya gihapon katong anghel nga si Juan ba to gibadlong kay giyukbuan yang anghel. Nya ang exegesis po nga Katoliko ana nga usa ana duha man ni kaanggulo nga nakalitan si Juan atong anghel murag napahimugat kay niya nga murag nagtuo siyang Dios tong iyang giyukbuan gibadlong siya sa anghel. Then usapod ka exegesis ana usabot nga Katoliko nga kan usahay manggod kining magpaubos ta kan ang galing act of humility dili nato di ta sugot tahuron nahinumdum lang ko tong pari ba nga di lang nako hinganlan. Dili man dautan tahoro na atong pari nga kanang muamin ba ta? Ako mo magina makita gali kog pari, muduol ko muamin ko, obispo muamin ko kay naa man gud po diha sa Biblia na tahoro ng atong mga namunuan. Dili lang kanang pari, bisag kanang namunuan sa lungsod, tahoro na to na sa Book of Hebrews. Dayon doon na to'y usa ka higayon sa dihang mutahod na unta kog pari, muamin nako, wa ko pa amin na. Iyang gikuan gahi ni iyang kamot gihawiran niya akong kamot nga ako nang tagwaon niyang kamot kay mosaludol lagi ko iyo iyang gipugnan act of humility dili dautan nga usahin ay panahon nga ingunana dili sabton nga dautan gito akong gibuhat kay tahod raman but pasabot na ko ato di ba pero act of humility sa pagpaubos ang maong pari wala siya magpaamin wala siya magpayukbo. So mo na duha ka pagpasabot ana exegesis ni nga Katoliko nga katong dia sa pinadayag nga gibadlong si Juan ba to sa anghel kay ang miyukbo tong
si Juan sa maong anghel, gibadlong siya sa anghel. Muduha na ka pasabot niya, ako buhat sa pagpaubos to sa anghel. Or tungod kay siguro po nakalitan si Juan nga murag na pahimugat kay niya ang iyang pagyukbo sa anghel nga mura nag Dios mo nang gibadlong gid sa anghel kay di man na mao nang ipagka-Dios ng anghel kay di man na Dios ng anghel. Pero wala na magpasabot nga walay yukbo o walay pagtahod alang sa mga santos. Nagalinas na pulo kasugog bisag ginikanan na to, honor your father and mother. Kana ding honor di ba na yukbo man na. Napailain na 2 Hari 1:13, no? Sa 2 Hari 1:13, namoy King James Version dyan ang Biblia, may siguro basahon na ito ni. Okay, no, sa 2 Kings chapter 1 verse 13, no? Kini King James Version ni mo ni kasagaran yung gamit-gamiton sa mga Protestante, no? Kining hubad nga King James 16:11, no? Dili tong revise, no? Ang karaan jud nga King James, no? Atong basahon ning 2 Kings 1:13. Giingon diri. And he sent again a captain of the third 50 with his 50. And the third captain of 50 went up and came and fell on his knees before Elijah. No, giludhan, no, si Elijah. And besought him and said unto him, O man of God, I pray thee, let my life and the life of these 50 thy servants be precious in thy sight. Tanawa. Giludhan si Elijah. Giampuan pag yun. Di ba? Ingon mo, santos dili maampuan. Maampuan man lagi. Di ba? Tanawa. Hubad Protestanting common pag yun. Murag nakadungog ko atong Baptist diri nga atong higala. Mo na paborito niyang version, King James. Oh. Na diri sa ilang hubad nga paborito, mabasa gyud litra po litra nga kini si Elijah butan po ni santos po gawin ni no. Oo. Kung giludhan den giampuan ba gyud. Malibo gyud ning namina ron kay naampoy laing bersikulo sa Biblia nga nagpasabot nga dili ampuan ng santos kay Dios ra. So may katinawang katoliko ana, no? Simple ra, no? Kung mag-ampo kag tao, di lang kay santos gani, bisan pag kanang mayor, bisan pag gobernador nga imong kanang ampo ugod hangyo man. O hangyo. Kung maghangyo ka og gobernador o mayor nga nagtuo ka nga Diyos ng mayor o gobernador, bawal na. Kay dili man Diyos ng mayor o gobernador, tao ra man na. Pero kung maghangyo ka o mag-ampo ka nga sa iyarang mahimo, unsa may mahimo sa mayor, unsa may mahimo sa gobernador, katabang na nimo trabaho, di ba? Tayo mayon kag mayor. Pasudla kong trabaho di abi, ampo man na. Kanang pre, ampo man na, hangyo. Mayor, pasudla kong trabaho di abi, kay wa ko'y trabaho. Mahimo nas mayor. Pero kung ingnon nimo ng mayor, akong naong ba, di man kayo gwapo? Himo aning gwapo, murag si Richard Gomez. Adi na pwede mahimos mayor. Mahimo rin na sa Diyos. Hingon na. Din hinihining higayon na, giampuan o gihangyo ni si Elijah, kay doon na siya mahimo. Doon na manggod siya influensya sa Diyos. Murag silot, mapudagoy ni gihapon, gisgot nig silot nga. Gusto aning nagampo ni Elijah nga i-preserve tong iyang mga sulugoon nga dili pang patyon. No? Ngingon na ba? Oo.
O mahimo na ni Elijah, kay pwede man siya makapangabugar sa Diyos. Ginoo, ayaw lang sa, kay nihangyo to si kuan ako, nga ayaw lang, no? Kaluy ilang. O, nangabugar. Gihimong abogado ni si Elijah dire. Muna, kita po mga Katoliko, dili, daotan nga, himuon na itong tigpataliwala ng mga santo. Sa ilara pong mahimo. Pero kung atong pangayuag, intercessory power ng mga santos ingon ni Kristo o ingon nga Dios adili na pwede, bawal na kay usara may mediator sa New Covenant, Jesus Christ raman. Pero kanang mediator nga mutabang sa pag-ampo daghan, kanang mga santos diay katabang man nag-ampo. O diri giampuan si Elijah, giludhan pa gyud. Una So na ay pagtahod o pagyukbo o pag-honor alang sa mga balaan. Di lang kay mga balaan, bisan ka ng gobernador ug mayor, ang tahoro na to na sila. Mga leader na to. Mauna nga, kanang mga igsuon na itong saksinyo ba, nga dili mo tahod og plag, kay ang ilang sabot pagpaka-Diyos na dayon, dili na mao. Dili sabton nga kumugitahod na to ng atong flag sa Pilipinas, gihimo na natong Diyos ng atong flag. Dili tanang pagyukbo pagpaka-Diyos. Dili tanang pagtahod pagpaka-Diyos. Doon na nanay ka ng superlative degree. Higher, highest. Di na tupungoy. Parehas high, pero dili parehas sa gitasmon. Itudluan na mo sa Katoliko, unsa ng yukbo. Unsa ng pagyukbo. Lahi itong yukbo nga gitawag sa Grego og latria nga para ra gyud na sa Dios. Lahi po itong sunod lang kanang sa atong inahan hyperdulia. Kanang special veneration para ni Mama Mary kay inahan man di mas labaw. Pero dili kalabaw atong latria nga sa Dios ra gyud. Nya sa mga santos gitawag nato na sa Grego og dulia. Tahod sa mga santos. Apil na ng ilang mga larawan. Pero kining mga Katoliko po, dili Katoliko po nga pataka ra pug sabot, dili po kayo tuon ng pagtuong Katoliko. Yukbo gani kuno ta gribulto sa santos, itupong na dayon sa Dios, di man na mao. Atong gi-represent ang baruganong Katoliko ana nga muyukbo gay nang Katoliko at tubangan sa larawan sa santos, sabto na dayon nga gipaka Dios, dili na mao. Ignoring the teaching, the exact teaching of Catholicism, of the Catholic Church, di man na mao. Kuan man na butang-butang man na. Di ba na mayo ng butang-butang? Pangutanon sa nato mga pari, unsa may but pasabot anang muyukbo mi atubangan sa larawan sa santos, pagpaka-Diyos ba na o pagtahod lang o veneration lang? Bisan ganay kanang word nga pagsimba, worship. Kung tanaw na to ang historical usage ana, dili man na kay simbara ingon nga Dios. Naamang gali pagpasabot ana nga tahod ra o veneration. Si Daniel gali gisimba ni Nabucodonosor. Daniel 2:46. Pero dili to simba ingon nga Dios kay kung basahon ng Daniel 2:46-47, wala man magtuo si Daniel nga Dios si wala man magtuo si Nabucodonosor nga Dios si Daniel. Wala magtuos na Nabucodonosor nga Diyos si Daniel, pero iyang gisimba o giyukbuan. Wala siya badlungan ni Daniel kay tahod raman ang but pasabot ni kuan na to ni Nabucodonosor. Kay kung nasabot pa ni Daniel nga katong pagsimba ni Nabucodonosor niya, pagsimba ingon nga Dios, katong dana ni Daniel nga badlungon niya sa Nabucodonosor, di ba? Okay, basta sayop gali badlongon. Pras atong si Pedro iyang una-una sayop si Cornelio kay gipaka-Dios siya mo nang gibadlong niya si Cornelio. Pero si Daniel wa man niya badlonga si Nabucodonosor sa diyang gisimba siya. Kay wala magunahon si Daniel nga kadtong pagsimba ni Nabucodonosor niya pagpaka-Dios. Kay kung tanaw na to sa unahan nga bersikulo, wa man magtuo si Nabucodonosor nga Dios si Daniel. Pero iyang gisimba, but pasabot gitahod. Dili kay gisimba ingon nga Dios. Ini akong balikon tong akong sa 1 Kronikas 29:30, no? 1 Kronikas 29:30. 29:20.
nakahinomdo mo atong discussion na mo diri sa sangka nga dunay kauban ako nag-ingon ba nga wala mi magsimba sa mga ribulto o mga santos. Then ako, lahi ko kay, kung ako mo gamit anang pulong simba God, akong i-historical use, dili lang binag-o nga gamit sa pulong worship. Kaysa binag-o God ron nga gamit sa pulong worship, iya ragyon na sa Diyos, kanang ihinganlan sa Griego og latria. Kay kanang yukbo alang sa mga santos, sa atong usage karon bokabularyo, dili lang worship mo atong ihubad, kuan lang sa Griego dulia o kanang veneration sa in English. Dili simba. Basta santos veneration or dulia no sa Griego no. Sa ato na ng bokabularyo ron. Ang simba ato ra gyud nang igamiton kung muyukbo ta og Dios. Sa Dios ra gyud. Pero kung kana ra atong nahibaw-an mo maignorante ta sa historical use anang simba kay dili sa tanang higayon sa kasaysayan nga kanang simba magamit lang alang sa Dios nga yukbo dili oy. Kana lagi sa Daniel 2:46 o King James version pa gyud na hubad protestante. Gisimba si Daniel ni Nabucodonosor pero dili man nasabton nga simba ingon nga Dios tahod ra man na. Oo. Hindi ba? Then kini po do naapailain. Kay sa ako nang gi-explain ninyo nga bisan sa kanang language sa mga Briton o British man sa Europe o Europe dapit. Kanang galing mo ingon sila your honor. Na ay panahon nga ila nang hubaron og your worship. Pero your honor dili kay honor nga or worship nga Diyos dili. Okay, sa historical use anang pulong worship dili ra gyud na nga simba ingon nga Dios na ay pasabot lag pagtahod. Pras ba ng pulong nga hell? Na ay hell nga nagpasabot og impierno, na ay nagpasabot og lubnganan lang. Inana, usa ka pulong pero naghupot og lain-laing kahulugan. Inana po ng pulong worship sa atong bokabularyo ron ato nang gilimit nga og simba gali sa Dios ra gyud, di ba? Pero sa karaang gamit anang pulong simba dili kay simba ingon nga Dios ray ta ang but pasabot ana naay but pasabot ana nga igo ra kang gatahod simba gihapon gigamit. Nakainom do mo atong ubang mga programa nako sa una. So mao na kining 1 Crónicas 29:20 klaro kay dire no? Nga si David gani nga hari gi worship gisimba gingon dire and 1 Chronicles chapter 29 verse 20. And David said to all the congregation, now bless the Lord your God. And all the congregation blessed the Lord God of their fathers and bowed down their heads and worshiped the Lord and the King. Gisimba kuno ang Diyos ug ang hari nga si David. Na tupungo na to ni nga kining si David diri gisimba ingon nga Diyos. Then kini pong Diyos gisimba sa tupag gitupong inanaaw na to pagsabot. Dili oy kay di gyud mo makatupong si David sa Dios, di ba? Ubos ras David pero gisimba siya. Na ang exegesis nga Katoliko ani kinahanglan atong ipaubos ng simba diha ni David o yukbo diha ni David. Sa Katoliko mohatag dayog distinction parang dili maguba ang doktrina nga Dios ray simbahon nga kinatasan. Muna sa exegesis nga Katoliko moingon ding Katoliko nga kanang Diyos diya, siyempre, ipataas na to na, katong latria na, simba nga para sa Diyos, katong highest. Kanang si David diya, gikuan lang na, ubos lang na. Sabto lang na to nag-veneration o tahod. Muna nga sa ubang hubad ron, sa 1 Crónicas 29:20, gilahi-lahi. Gilahi-lahi. Pero sa karaan, usara na, worship. Sa ubang hubad ron, giingon na, gisimba ang Diyos o giyukbuan ng hari. Para but pasabot nga laino na to og sabuti na to itupong si David ug ang Dios sa pagyukbo. Di ba? Pero sa King James God bisag sa karaang yung kuan ubad usara ka pulong gigamit gisimba ang Dios ug ang hari. Para dili masayop og sabot sa hubad nga maayong balita Biblia gisimba ang Dios then giyukbuan ng hari. Di ba? Mauro man na gyapon ng ekspresyon na lainon lang nato og gibog aton dili itupong no kay ung itupong idolatry na no dili man Dios si David.
So mao to nga makabantay gali mo nga kaming mga CFD bisan pa pari nga makaingon mo nagsumpaki man ning mga CFD o mga pari kay naipari mo ingon nga wala magsimbas mga santos larawan. Nya na si Veritas okay ra simbahon ng larawan, simbahon ng santos. Di, ambot po sapot sa pari, kung maingon siya, gula may magsimbas larawan sa mga santos, kanang simba ingon nga Diyos. Sakto man ang pari, ana. Kung mo ingon po ko nga, nagsimba mis mga santos, nagsimba mis mga rebolto, dili po na simba ingon nga Diyos, tahod ang bot po sabot, ana. Kaya kanang historical use anang worship, dili kay worship ingon nga Diyos ra. Naitahod ra. Basa ragod mo anang kuan dia kanang article sa Catholic Answers basta kanang sa catholic.com pangitaan niyo ng about worship gidiscuss na sa mga Catholic faith defenders o apologists nga mga Amerikano i-explain nila ng usage anang pulong worship no search niyo na sa catholic.com para makahibalo mo nga ang dili mo magpataka og hukom sa mga Katoliko. Mga igsoon, ang ako manuntang isgutan karon ipadayon unta nako tong mahitungod gani sa mga unsay mga katuyuan akong i-expound og ayo nganong maayo nga doon natay mga imahen sa mga santos o mga rebolto pero ako lang ning giuna explain dayon napo may panahon mga 5 minutos pero murag kulang na po ni kung akong ipadayon to. Unya naramong gud to ni hangyo nako sa Facebook no si murag na sa Middle East ga trabaho. Si Den Sigera Bascon kung ako masayop si Den Sigera Bascon nihangyo siya nga ato kunong tagaag Katinawan katubang nahitabong debate sa Bohol bag-o lang ngano ang debater sa Katoliko si Father Darwin wala siya mogamit atong hubad sa Biblia nga confraternity nga mabasa gyud ng Iglesia Katolika Apostolika Romana kay sa katong debate gud ni Wendell niadtong 2006 ba to kung wa ko malimot gigamit man to ni Wendell katong translation nga Iglesia Katolika Apostolika Romana litra po litra gyud mabasa nya si Father Darwin sa debate nila ni Ramil Parba latest sa Luon Bohol wala to gamita no Ako naman yung na-explain sa una pa, pero akong usbon kay nihangyo to si Dean Sigera Bascon, no? Now, ang akong simpleng tubag, simple ra. Depende na sa debater. Kay, mga debater po sa US, di mas sila magamit po ana, no? Kay kanagong sa confraternity, nagtuko nga Katoliko mo'y ga-translate ana, dayon paraphrasing. Dili manggod po bawal ng paraphrasing nga hubad kay bisan manggali mga iglesia ni Kristo mogamit man po sila mga paraphrasing no pero kung ang debater dili siya gusto malangan labi na inig cross examine nga kana gyung anad siya literal translation of course di siya mogamit so si Father Darwin wala mogamit ato kay gusto siya dili tong paraphrasing priority niya ang literal sa literal dili gito mao nga pagka-render nya kato si Wendell po diya tong gigamit kay agira tong hagit ni Ramil Parba nga asa mabasa sa Biblia Iglesia Katolika Apostolika Romana unya kay ang gikasabutan bisan unsang hubad sa to pa pwede mo gamit og paraphrasing mo nang gikutlo to ni Brother Wendell Talibong atong kasama sa Usamis nga usapod ka radio announcer no sa DXDD no kay bisan unsa man nga hubad ko no bisan unsang hubad pwede gamiton mo tong gikutlo ni Wendell katong paraphrasing o dynamic translation. Pero si Father Darwin, wala siya mo gamit ato, meaning wala niya to gamita. Simple ra kay na, no? Depende na siya sa debater, no? Si Wendell, sakto ra gihapon, sa nganong gamit to niya, agi sa gikasabutan nga, pwede mo gamit bisan unsang hubad. O mo to, kay na, may hubad ngayon na to, mo tong gikutlo ni Brother Wendell. Pero si Father Darwin, wala siya mo gamit ato, kay dili niya priority ang dynamic siguro nga translation o paraphrasing. Mo na nga, iya po tong katungod. Pero bisan pag dili na gamiton, mapabarog man nato ng simbahan nga Katoliko gyud, Roman gyud, Apostolic gyud, di ba? Katong akong gi-explain na, bisan pag di na gamiton ng hubara, ma-establish man na nato, di ba? Sa katong akong explanation sa miagi natong programa, no? So mao na Brother
Din Sigera Bascon kay bisag ako dili ko mogamit kung ako may mo debate kay kasi makalangan man guna kay pwede man gunang maingon ng kalaban opponent nga nganong gamit man kana nga dili man na mo gitakdo gyud sa Greek. Makalangan man guna. Pero mo rason po dayon ko nga wa man gibawal na pwede mo gamit og dynamic o paraphrasing. So pwede ko mo gamit, pwede po dili. Pero para na ako aron di ko malangan, di na lang ko mo gamit anang bersyon na. Ina na siguro po mo po siguro na gyud na ni Father Darwin. Parang dili malangan ang debate, no? Maglalis pa mo dayon nganong gigamit ng bersyon na, di ba? Nagtuo ko nga ang gahubot atong Biblia Katoliko. Mo tong iyang gibutang to dito. Di po to daotan kay kung tagsaon to biblical o ng pagka-universal o Catholic, pagka-apostolic o kanang pagka-Roman. Di ba ako naman ang na-discuss diri. Okay, I hope na linawan to si Dean Sigera Bascon sa murag Middle East to siya gatrabaho. Wa na tayo igong panahon. Okay, isang litwa naman daigong higayon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no? Sa atong Diocese of Dipolog, sa ngalan sa atong Obispo, Monsignor Severo Caermari, uban na sa mga kaparian. Kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod higayon sa mga oras ug istasyon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR 981 Tatak RMN